Hello guys, good morning. Welcome sa aming YouTube channel. So, salamat guys sa nag-subscribe dahil na mo guys. So, sa wala pa nag-subscribe, palihog kog subscribe guys. O karon guys, di ako karon sa gawas sa among boarding house. Init kayo to sulod nindot ari guys kay kusog kayo hangin. Sa guys patanawon mo naho sa ako kayong space ari guys, nindot siya kaayo prog feeling na murag naka ko sa buhol ha guys. Guys, magpasalamat di ay ko ni Kuya Uya og ni Nunoy. Salamat mahal gahapon sa Gamayng pahinongod nimo nako sa akong birthday. Salamat kaayo Kuya Uyaw sa effort nimo sa yukag ni Aris balay para magluto. Daghan kayong salamat kuya. Lami kayo imong gipangluto nga putahe. Then appreciate kaayo nako kuya imong effort. Pasensya na. Then kay ate sa pag-ari, salamat. So moday ni guys nahitabo gahapon sa ilang busy kayo sila sa pagluto guys. Moday guys. Pasalamat sad ko guys sa mga ni Arhi, sa mga kaubanan ni Nunoy, ni Albert. Mao ni sila guys, mga kaubanan ni Nunoy nga ni Arhi. Salamat kaayo ninyo tanan. Hello, nanay yan to. Ito nalalay. Nalalay sa ice cream. Nalalay ice cream. Hindi magtangsit. Pwede hindi daw. Oo, ano. Video. Dahil kasi naginantay niyo banda. Ba't nilulis video? Ba't na? Mainam to na? Nai-juice at kulapit. Alam mo yan? Ban. Ban. Ready? Happy birthday niya. Ayan. Ti! Hi baby. Ti! Hi la. Nag-video mi. Hi! Saan po kayo? Nandun kami sa Jermelinahan. Asan tayo? Nasa Jermelinahan. Kahoy. Sa anong lugar to? Tabi. Basig mabuyagan tani. Anong lugar to be? Anong pangalan ng lugar na to? Inganyong gamay. Inganyo. Gamay. Jermelinahan kaning dakuan. Inganyong gamay? Ay, inganyong gamay tinadig to tay. O nadig to sa nahan tay. Ah. Oh hi. Hi. Dirty na dirty. Ayun na. Hi. Hi, andito kami sa Hi. Andito kami sa palibot.
Andito kami sa palibot. Nandito kami sa palibot. Nag-enjoy. Kasama ko guys sa birthday ko to. Sila. Nag-enjoy kami. Anak-anak mi ay. Sayaw-sayaw. Naligo mig dagat nito guys. Asan dagat? Sa prank. Silang dagat. Prank. Laylay raman nito guys. Laylay raman nito guys. Joke lang yun guys. Ay, pumahawa ko naman dito koy. Kay kami raman nagsige ko ang dire.